May adlaw sa tanan. Palihog ko og abri sa inyong Biblia sa Mateo chapter 20, versikulo 17, taman 28. Sa dihang nagpadulong na sila si Jesus sa Jerusalem, gipalain niya ang iyang mga tinunan gikan sa mga tao kay may isulti siya kanila. Miingon siya, "Pamati kamo. Nagapadulong kita sa Jerusalem, ug ako nga anak sa tao, itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug mga magtutudlo o sa kasuguan, ug hukman nila ko nga patyon. Unya, itugyan nila ako sa mga dili Hudiyo aron bugal-bugalan, bunalan, ug ilansang sa krus. Apan sa ikatalo na adlaw, mabanhaw ako." Miadto kang Jesus ang asawa ni Zebedee, uban ang iyang duha ka anak nga lalaki. Miluhod siya atubangan ni Jesus, kay may ihangyo siya. Busa miingon si Jesus kaniya, "Unsay imong gusto?" Mitubag ang asawa ni Zebedee, "Kung mahimo, kung maghari ka na, palingkura ang akong duha ka anak diha sa imong tapad. Ang usa sa tuo ug ang usa sa wala." Apan gitubag sila ni Jesus, "Wala kamo mahibalo kung unsa ang inyong gihangyo. Maantos ba ninyo ang kasakit nga hapit kunang antuson?" Miingon sila, "Oo, maantos namo." Miingon si Jesus kanila, "Tinuod nga maantos gayud ninyo, apan dili ako ang mupili kung kinsa ang mulingkod sa akong tuo ug sa akong wala. Kay may gitagaan na ang akong amahan niini." Sa pagkadungog sa napulo katinunan sa ilahang gihangyo, nasuko kayo sila sa mga pag-igsuon. Busa gitawag silang tanan ni Jesus o giingnan, "Nahibaluan ba ninyo nga ang kadagkuan niini ang nga kalibutan may gahom sa pagmando sa ilang tao nga sa ilang mga ginasakupan ug sila ang magbuot kung unsa ang ilang buhaton kanila. Apan dili ingon niini ang angay kaninyo. Kay kung kinsa kaninyo ang gusto man mahimong gamhanan, kinahanglan nga mahimo siyang inyong sulugoon. O kung kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. Bisan pagani ako nga anak sa tao, wala mo anhi dinhi sa kalibutan aron alagaran, kundili aron mo alagad ug muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Naay problema sa kanina eksena. Naay problema sa atong kinabuhi ug sa atong maski sa atong simbahan, sa simbahan sa Ginoo. No? Mura ra gud nag-ingani na, magsunod ko kang Hesus. Ako na siyang, akong ihatag, akong tibok, kinabuhi sa iya ha. Ako na siyang i-follow. No? I will be a follower and a disciple of Jesus. Time sabi, mag-selfie sa ako. Mura po na ani na magtabang ko sa akong mga kauban, kaning magtabang sila sa mga pobre. Feeding program sila, maghatag sila og mga gamit para sa naglisod. So, sabi, kamulo na ang trabaho, no? Bebe, pictures ako. Selfie sa ta. Mura po niya ingani na, temsa, prayer and fasting na, di ba? Temsa. Prayer and fasting sa ta. Dana sa inyong makita, naay problema sa eksena. Naay problema sa picture. Na kung ano nakita na nigali ninyo na ang kaugalingon na nato ang mapalabi,
ang monanon ang naa sa atubangan, ug si Jesus na noon, ug sa unsayahang binuhatan, monanoy naa sa likod, ug dili na mao ang focus. Kabalota, diretso, sa kana lang daan na pictures, no? Na naay problema. Pero, kabalo ba mo na dili lang na sa exaggerated na example? Gakahitabo ni siya karon sa atong panahon. Kung nahitabo po ni siya sa kanina story. So, nakita nato na gabalik-balik ra gyud ang problema sa tao, nga naman, parihara man tag kasing-kasing. Problema man taog kasing-kasing. So, sa kanina story, nakita nato na si Hesukristo, iyang padaplin ang iyang mga tinun-an. Diba? Iyang gilahi. Bulag sa niya sa mga uban na daghan tao na nagsunod kang Jesus. Ug iyang gi-explikaran again. Ikatulo na niya na time na na-explain. Mga disipulo, guys, duol na ta sa Jerusalem. Hapit na mahitabo ang akong ginaingon sa inyo na patyon ko dito. Okay? Ug dili karon for the first time gihatag na ni Jesus unsa iyang gi-explain na ni Jesus unsa iyang agion dito na dili sayon, dili lang ni sa putlan og ulo tapos na. Dili ang iyang ingon is mag-suffer gid ko dito, guys. Muagi gid ko kalisod dito. Ilaha gid kong bugal-bugalon, ilaha kong dadon sa ila kong i-turn over sa kaning mga Gentiles. And kung Jew ato na time, grabe gyud na siya ka murag luod para sa ilaha na ang mga Gentiles mo magduol sa ila. No? So nakita nato na niingon si Jesus na dili lang na mapaulawan ko nila, ilagi kong sakitan. Before ko nila, ila kong i-torture before ko nila patyon. So nakita nato na ang misyon sa atong Messiah, sa Savior one, our Savior, atong Ginoo, duol na moabot sa punto na matinuod na iyang gipang-ingon. Pero nakita nato ba na naay problema ani na eksena? Nga naman, nakadungog sila sa unsay gisulti ni Jesus. Pero kabalo mo unsay niabot lang sa ilaha lang importante para nila. Ang importante lang para nila mo ni ang nahitabo. Duol din ang usa ka babae, usa ka inahan. Ug ni bow down kang Jesus, niingon, Lord, nakoy hangyo nimo, Lord. Unsa may hangyo nimo? Mutana si Jesus. Kung naminaw sila kung unsay giisulti ni Jesus, di ba? Dapat dili nga ilang isulti, pero kani ang nigawas. Lord, itugot mi Lord kung matuman na imong mga plano ba? Nana ka sa posisyon sa kapangyarihan. Ibutang akong anak, usa sa imong usa sa imong wala kay duha man ni sila, Lord. Kabalo ba mo na dili lang na anak kanina adlaw nahitabo? Pero hantod gyapon na karon. Kani atong naman ta no, kita mga Pinoy naman tay palakasay na society man ta. Kung depende sa imong connection, di ba? Kung lakas ang imong connection, lakas ka. Nakakay advantage sa uban. Katong inahan na ni Dool, kuyog iyang duha ka anak, mapansin to ninyo sa John chapter 19, versikulo 25, na igsuon day na siya sa mama ni Jesus. Igsuon sila. So, si Mary, iyang igsuon, si Salom. Muna yung pangalan sa kaning babae, si Salom. O kani si Salom, inahan ni siya sa kaning duha ka disipulo ni Jesus. Na ang pangalan, si Juan o si James. Si John o si James. The son of Zebedee. So si Mrs. Salom Zebedee, igsuon ni siya ni Mary. So nakita niyo no? Na auntie ni siya ni Jesus. Naa siya lakas na koneksyon. Ug makita gyud nimo no na dili ni siya ordinaryo na approach kay gigamit gyud ni natanan, no? Naa si auntie
og naayang duha ka igagaw si John og si James, duol sila kang Hesus na ilahang nakit-an na oportunidad. Kay duol na abot Jerusalem. Dinhi mahari na si Hesus, di ba? Sa ilang pagsabot, mahimo siyang hari. Di ba? Then si Pedro mang datong pabor, pero kapila man to nakasabaan si Pedro bago lang. Di ba? Giingnan si Pedro, mura ba si Satanas? Pedro. So, ang ilahang leader na nakita, medyo naay oportunidad karon kay nakasabaan, napaulawan, ay basin kung wala na si Pedro, pwede na siguro kami. So nakita nato na naay problema sa eksena. Kay ilahang nadunggan na duol na, mahitabo na patyon na si Jesus. Patyon na siya sa cross. Mag-suffer siya. Pero unsa may nahitabo, duol sila o sila ilahang gusto, ang ilahang kuan na ma-save ilahang posisyon na mo saka sila sa posisyon over sa ilang mga kauban, ang ilang gisiguro. So makita nato no na dili lang na siya sa kanina panahon. Ingon pa sa unsa may gipang ingon karon no na nay mga several of our Christian counterparts lugar na mga pastors, mga leaders. Ingon pa ni John Piper, karon ang ginaatubang sa ato ang mga atong generation, this is the first and greatest command. You shall love yourself. Ingon pa ni John Stott, usapod sa mas nauna pa kang Piper, na karon ang urag usa sa chorus sa daghan kayo ga balik-balik og chant no is I must at all cost love myself. Og ingon pa ni John Calvin sa mas nauna pa gyud nila sa kaning duha ka tawo, ana sila na blindly sa pabuta-buta daghan kayo mo rush in sa kani atong ginatawag na self-love. Mahalin mo sarili mo. Di ba? So ang nakita nato ba tanan problema karon sa kinabuhi sa imong ginaatubang sa is problema nimo bay low kay kag self-esteem. Problema nimo bay murag wala nimo ginatagag importansya imong kaugalingon. So nakita nato na naay problema ani na eksena, naay problema sa tong kinabuhi, naay problema sa simbahan mismo ni Jesus. Kaya ang mga tao, naguna-huna lang sa ilang kagulingon. Sila na ang naa sa atubangan. Ug unsa man ang naa, ug si Jesus, ug kinsa pa ang iyang ginabuhat, naa sa likod. Mo ni siya, no, na ang gugma, because this is coming from a love for self. Ang gugma, pwede yun nimo ma-misuse. Pwede yun siya ma-abuse. Ingon pa sa 2 Timothy 3, 1, 5, pero let's just focus sa versikulo 1 o 2. Na, timan ikani, mahimong malisod gayud ang katapusan nga adlaw. Kaya ang mga tao mahimong mapalabihon, mahigugmaon sa kwarta. Ang mga tao mahimong labihon. Kung English pa na, lovers of themselves. That is what will happen and has been happening and is happening sa ato ang paligid. Naay problema sa atong eksena, mga igsoon. Nakita nato na ang Diyos ug ang command sa Diyos, unsa man, sa labaw sa tanan, imong i-love ang Ginoo. Sa tibuok nimong kasing-kasing, kusog, huna-huna, ug imong i-love ang imong kapwa-tao sama sa pagmahal sa imong sarili. Pero unsay nahitabo karon? Gibaliktad na gitwist na Nahitabo is, mahalon nako ang akong kaugalingon. Sa labaw pa sa tanan,
para dili na nako pansinon or tumanon ang Diyos kung dili siya mo suit sa akong gusto. Ug, di ba? Mugamit ko og tao para makuha nako akong gusto. So nakita nato na the self-love will result in destructive, selfish behavior. Kung malabaw sa tanan ang gugma sa sarili, no? Ang palabihon nato ang atong kagulingon lang. Kana siya mga igsoon, tawag ana pride. Ug makita nato no, ang pride kung nagpuyo ta sa usa ka society, walay pamilya na mausara or mahanay sila kung naay garbo sa pamilya. Wasak gyud na. Sama gyapon sa simbahan sa Ginoo. Usa ka sa pamilya sa Dios. Kung naay garbo diha, ang mga tao diha, ang labihon lang nila ilang kagulingon, wasak gyud na siya na pamilya. Sama gyapon sa atong sosyedad. Kung ang atong komunidad, ang igo rang hunaw-naon sa atong kagulingon, bahala na mo diha, basta okay ko, basta safe ko, basta ako, kuha na ako akong gusto, bahala na tamo, tapakan. Bahala na ko mukita, basta, di ba? Bahala na mo diha. So makita nato na no, ang garbo is an enemy sa Diyos. O kung naamlang tulo ka butang na mahitabo sa imo kung naay garbo sa imong kinabuhi, sama sa nahitabo sa kaning mga tinun-an. Pagduol pa lang nimo kang Hesus, pag serve pa lang nimo o pag-love pa lang nimo kang Hesus, kung naay garbo sa imong kinabuhi, kung imong kagulingon lang imong ipalabaw, mahitabo is muduol ka kang Hesus sa maling motibo. Muna number 1, kung naay pride na dili na nimo i-surrender kang Hesus, imo ra gyapon ipalabaw imong gugma sa imong kagulingon, mas labaw pa sa gugma dapat sa Dios. Number 1, muduol ka sa Dios, maling motibo. Ug kana ingon pa ni Timothy Keller no, common kay ni sa simbahan. Makadungog ka ni permi, dili lang sa didto sa ila pero sa ato pong nasod. Namnay mo ingon sa simbahan, grabe. Sa tanan nako tuig gihatag dinhi sa kanina simbahan, sa kapila akong kitabangan, sa kataghan nga maayo. Akong nabuhat dinhi, wala lang may mupuri nako. Wala lang may pasalamat akong nadawat, puro lang batikos akong nadawat. Unsa man ni? Reklamo siya. So ang challenge lugar nimo, nako sa imo lugar o ang sa pulong sa Dios is mura day ang imuhang motibo sa pag-serve sa Diyos. Mo day mong motibo sa paghigugma sa Diyos o sa pag-alagad sa ubang tao para ila kang purihon o ilaha kang pasalamatan. O maingon ka, aman ang utang loob ninyo. Wala man mo'y utang loob. Naade kay, mo day mong motibo para makuha nimo ang utang loob sa tao. Unsa man galutaw karon, kinsa may naa sa atubangan na focus o kinsa man ang naa sa likod. So muna karon mga igsuon no, na kung naay garbo musulod, maski maayo ni atong ginabuhat, maski nagduol ta kang Hesus, nagsunod ta kang Hesus, daghan ang atong gisakripisyo para kay Hesus. Sama sa gibuhat sa mga tinun-an ni John, ni James, ila man gibiyaan tanan. Pero naaman sila maling motibo gyapon. Kay na pa may garbo, wala na drill nila. Ikaduha, makita nato sa garbo ug sa ipalabi ang atong love sa atong self, no? Is ikaduha may tabo is ang imong garbo mabuta ka ug mabungol ka. I think usa sa pinakadako na trahedya ani na story. Si Jesus naa diha sila katubangan. Si Jesus nang ingon sa ilaha, patyon ko nila. Muagi ko kalisod, kasakit para lang masalbar tamo. Ug unsa man, wa na ni sulod sa ila. Di nila madunggan, di nila makit-an. Ug ilarang huna-huna is
akong self-esteem, akong posisyon, masecure, ako ang self-help, matabangan na itong kagulingon. Manigurado ta kay mawala ni si Jesus. Gubot man ta dinhi kung di nato maplastar atong kagulingon. Unya ang Biblia, kung mubasa tag Biblia karon, kung mo ni ang atong dadon sa nakasing-kasing atubangan sa Dios, ay mukuha lang kog bersikulo bisan asa diha sa Biblia. Ako lang na nang ingnon, wow, this is for me. This is all about me. The Bible is all about me. God's love is all about me. Dapat ang ipanghatag sa Ginoo, yung mga blessings sa Ginoo is all about para ma-bless ko, mo-asinso ko, para mawala ning mga kasakit, mga kalisod sa akong kinabuhi. Ano man? Ikaw raman ay mong gipalabi. Dili man ang Diyos. Sama ra ni sa, I think sweeto man kita Pinoy, ganahan man kita buffet. Di ba? Ato kag buffet. Daghan kayo kag mapili. Pero unsa man ang imong pilion lang. Ay, syempre, para makabawi ko sa akong bayad, mahal na ba entrance? Bawion na ako sa akong mga ampay lang. Ay, kaning mga di kay lami, kaning mga pait na mga pulong sa Diyos, ay, ignore na po na kay makatambok man na carbs. Kanina ko sa mga mahalon na mga karne. Kanina ko seafood, wow, shrimp, wow, crabs. Kaya nga naman, mo man ni ang mga lami kayo na mga pulong sa Diyos na mura niya akong gusto. Kana, mga bukog na di ko ganahan na. Martag mamili ba? Nga naman. Ikaw raman ang ginahuna nimo. Dili man ang Diyos. Dili man sa iyang gisulti. So, mamili lang ka. Cherry picker or buffet. Professional buffet eater. No? Unsa may resulta? You would have a form of Christianity na ang huna-huna lang is si God ra ang murag ATM ba? Withdrawal machine lang or tighatag genie, tighatag lang sa atong gusto. O unsa may mahitabo? A form of Christianity na weak kaayo ta kung mag-agi tag kalisod. Ngano man Lord na niagi ko kalisod? Lord, nganong wala man ni work ang akong mga nindot na ideas na nig-ampo banta ako nimo na ihatag sa ako Nganong wala man nimo gihatag sa ako Problema, ikaw ang problema, Lord. Tanaw nimo sa tanan nimo problema? Sila ang problema. Nganong naon ko nila? Ngano man? Ako man ang labaw sa tanan. Ako man dapat ang ilahang, di ba? Ako ang pantalan. Sila mga barko, dool sila nako. Garbo. Makapabuta, makapabungol sa imuha. Maski ang Diyos na nasa iyang pulong na nasa iyong matubangan. Mamili raman ka sa unsa nimo gusto paminawon. Sabay usa sa pinaka-common kay reklamo sa mga tao na mangingani. The Bible is all about Jesus. Boring. The gospel is this. Jesus died for your sins. Tulgon nga ko ba Walay, boring kayo? Sa pailain diha. Pastor, palihog na ko adto sa portion na ganahan kay ko. Kanang ma-bless bitaw ko. Kana bitaw para makapaasinso sa ako Muna klase na Christianity ang resulta sa kanina pagtuo. Paminaw. Ang giingon ni Jesus dinhi, siya mismo patyon. Siya mismo muagi og kalisod og kasakit para sa uban. Para sa ato. Yang gilay down iyang life. He was willing na muagi ani tanan para sa imo ug sa ako ug sa tanan na motuo niya. Unya moingon ta, the Lord is all about my comfort. The Lord is all about a pain-free life. My dear friends, when Jesus called you to follow Him, He said, pick up your cross and follow me. Be willing to die to yourself. Be willing to suffer. Ang pagtawag sa Ginoo sa tanan na mosunod sa iya, ang iyang tawag sa tanan na anak sa Dios
is muagi ta og suffering. Matod pa sa Acts 17, kita tanan, no? Muagi og suffering, great suffering and tribulation tungod kang Jesus, tungod sa gospel before ta malangit. We are called to suffer. 1 Peter 4:12 says, ayaw katingala kung niagi ka kalisod. Ay katingala kung niagi ka og kasakit tungod kay anak ka sa Dios. Pero unsa may tabo sa tao na palabaw lang ang kagulingon, permi sa matingala. Ang kaniang klase na Kristohanon, permi mahugno kung naay agion nakalisod. Permi masakitan, mag-ingon, di na ko ninyo, kay inyo kong gipasakitan. Bahala na mo diha. Pride makes you deaf and blind even to God. Ikatulo na mahitabo, buhaton sa garbo sa imuha ug ang paglabaw sa imong kaugalingon is imurang pangitaon ang imuhang kaugulingong glory. Na ikaw ang musikat. Na ikaw ang mahumot. Ingon pa ni Jesus, no? Pagduol sa iya o pag-request ana sa inahan, Lord, ipalingkod akong duha ka anak sa right o sa left, ha? Unsa may tubag ni Jesus? Wala ka kasabot sa imong gipangutana. Wala ka gipasabot sa imong gihangyo sa kuha. Kaya ba day ninyo ang akong agian? And nobody ever suffered like Jesus. Wala. He was God Himself. He took all the sins and He is holy, holy, holy. He hates sin. And yet, for the love, for those who don't love Him, He took all the sins upon Himself. Kita na to, no? Na pag-ingon ni Jesus, ana, wala mo kasabot sa inyong gipangayo. Ang path to glory is from suffering. Abi ninyo, hayahay na inyong gipangayo. Musuffer mo. Unsa may tubag nilang kang Jesus? Ay, kaya na mo na, Lord. Way problema. Basta right and left lang mi, Lord. Kaya na, Lord. Mo man ang garbo, di ba? Mangayo ka, abi na to. Kaya na to. Lord, I want this. Lord, I need this para ma-complete akong life. Kaya lagi na ako, Lord. Kaya lagi na ako, Lord. Unya, pag-abot. Pagtubag sa imong pag-ampo. Nangay kag trabaho, kitagaan kag trabaho. Hilak-hilak na rin ka kay, Lord, lisod man day, Lord. Stressful man day, Lord. Di man day niya ako kahiya, Lord. Ngay kung lain, Lord, lain trabaho lang, Lord, please. Lord, gusto ko maminyo. Lord, lifetime partner. Tagaan ka, tubag imo ang agampo. Ay, lisod man day, Lord. Manghugas man kong plato tagagabi. Ay, ang bata mo hilak din ko katulog. Lisod man day ni Lord. Pwede na I return and exchange. Maski 5 years lang. Warranty. Abi na to, kaya na to, no? Kapila na makanangaya sa Ginoo. Kapila na makaniampo. Na Lord, gusto mo niya akong gusto. Sa diha, sa kitubag sa Ginoo. Tungod sa iyang grasya sa imo. Nakita nimo. Nakadaot naman noon nimo. Napalayo na noong ka sa Ginoo. Ano man, mas gimahal man din nimo ang iyang gihatag kaysa ang naghatag. Ikaw man ang gipalabi. So pride, nakita na to, will also ultimately destroy you. Iyahang gubaon tanan ang imong relationship o iyahang kang maguba mismo. Because ultimately, walay relationship mo survive kung naay garbo. O ultimately, ang Ginoo mismo imong kontra kung ikaw proud ka na tao. Kung ikaw pride hantod sa wala gi kay repentance sa imong pride, imong kagulingon nagyapon imong gilab ug imong gipalabaw kay sa Ginoo.
maski nagpaduol ka sa Ginoo, maski nagsimba ka taga-simana, in the end, the Lord will destroy you because you never followed Him. You were following yourself para mabutang ka sa posisyon na purihin ka. Ba? Mo man na ang relihiyon nagiguba ni Jesus sa Sermon of the Mount? Ang relihiyon na sa mga self-righteous o proud people na okay ra sila? Muna ang giguba ni Jesus. Kamo, mga hypocrites, nagbuhat mo mga maayong butang, pero mali man iyong motibo. Nag-ingon mo na inyong gibuhat niya para sa Diyos, pero lahi man ang inyong kasing-kasing. You will be destroyed if you are a proud person. Ug makita nato diha, ug makita sa imong kinabuhi, no, na kung relationship-wise, no, mura ra ning nagtag of war ka ba? Na binirahay bitaw. Ay, kung imong i-feel ang akong need, di ba? Ay, na ako buhaton ang imong gusto. Binirahay ta, di, ikaw sa una mo hatag sa akong gusto para akong ihatag imong gusto. Binirahay lang ta. Ano man? What do you see? You don't see love. You don't see serving others here. You see loving self here. Unaha sa ako. Ay, na rin ikaw. Unsa may ingon ni Jesus, pag nakita niya sa iyang kagulingong disipulo, sa iyang mga anak, so yung tubag, tindot kaysa tubag. Dili ni dapat sa inyo. Tanaawa, ako mismo, nianhi ko, para dili ako serbisyohan, kundili ako ang mo serve kaninyo. Niyanhi ko para i-love tamo. Wala ako ni demand na i-love ninyo ako una. Ako ang ni-love sa inyo ha first. Ako ang ni-serve sa inyo first. Ako ang mag-sacrifice o mag-suffer sa inyo ha. Makita na ito, no? Bottom line is that hard, precious truths ni kailangan na ito madunggan. Kay, sa yun na kayo, di ba? If gusto ta, managhan ta diri sa GCAF, igo ra ta maingon, God will bless you. God will make you rich. And God will make you healthy. I'll just preach to you a different gospel. And many people will feel this, our church. But we're following Jesus. We will suffer gladly for Jesus. And we will preach whatever He's told us to preach and share. Kompleto. Walay tago-tago. Pintabaraha. Muni si Jesus, muni siya ingani kanindot, ug muni ang iyang hari siya, Diyos siya. Di ka pwede duwa-duwa sa iya. All or nothing tadiri bay. Ang imong mga pag-ampo, kumusta? Has it made you more loving to others? Has your prayers nagresulta ba na ikaw karon ang nag-serve? Nakakita kag pangangailangan, nakakita kag problema sa sosyedad, nakita na problema sa gobyerno, ikaw ba mismo ang ni-serve o ni-love o ni-sacrifice o niingon na ka, it's all about me. I'm offended. I am angry. I am. It's all about me or it's all about Jesus? It's all about Jesus. Uswin ang resulta. Wala nila nakaya at first, but when they saw the love of Jesus, lives were transformed. Si Salom, tanaw siya kang Jesus, nasa cross, ang nasa iyang kanan, robber, murderer. Ang nasa iyang wala, robber, murderer. Pero wala na nasa iyang huna-huna, usab na. Yang dua ka anak, si James o si John, si James, pinakauna na martir, ipatay. Si John, persecuted, na-exile, siya raw sa usa ka island, pastor. Pero unsa na may ang ipangsulti? Unsa na ipangsulti sa mga disipulo? Dulos na kami bay. Mga slaves kami. We are not lords. We are not masters here. We are slaves.
of Jesus Christ. When you are too preoccupied sa iyong kagulingon, sa iyong self, you will miss out. And so, I want to share to you a song. And the song, if you listen, no, paminawa kaniyang mensahe sa kanina kanta, it's all about Jesus, kung kinsa siya, kung unsa iyang gibuhat, o kung ato ni siyang tan-ahon bitaw, o ato ni siyang permi, ang focus bitaw is si Jesus atong kinabuhi, dili atong kagulingon. Mas mudako si Jesus, mas mugamay kita, mas gamay ang atong problema, ug mas nakita nato na nindot, wonderful treasure siya. We look to you tonight, knowing that you're for us. You're for us, calling our names, inviting us. Ingon si Jesus, siya himuon og bansa. Humble and raise them high. You choose the weak and make them strong. You heal our brokenness inside and give us life. The same love that set the captives free. The same love that opened eyes to see is calling us all by name. You are calling us all by name. The same God that spread the heavens wide. The same God that was crucified is calling us all by name. You are calling us all by name. You know what happens? Jesus said, I have come to serve and give my life as a ransom for many. Anong ransom, no? So, ipasabot na gibayran para ma-release ka. Na ay gibayad para ma-set free ka. O ang gibayad sa atong wonderful Jesus is iyang kagulingong lawas, iyang dugo, o iyang kinabuhi. Iyang gihatag para sa imo ug sa ako. Muna ang ihimplo ni Jesus. May that be your Christ. May that be your Savior. May that be your Lord. Ang God of the Bible. Dili ang God sa imong heart. Magampo kita. Lord, we are praying for for GCAF, Lord, and for friends and family who are looking in as well, all over the country, all over the world. Lord, na nakita namo, Lord, og na ang kaning dako kaayo na problema na nasulod sa amohang kinabuhi, nasa sulod sa simbahan mismo, na kung ipalabaw ang among kagulingon, magbulilyasog yun. Og Lord, I pray, Lord, na naghinulsol me as a church sa kaning ginawali na wrong kind of gospel na ang self, ang kagulingon lang ang mahalon above all things. Lord, I pray, Lord, na sa kadungog na miyana, Lord, kabalo na mi, nadili na siya imuhang pulong. Kana gikan sa Satanas. Ug ang among pagtuo, constant, Lord, na matanaw mi sa amohang motibo, sa pag-follow namo sa imo, among bantayan ang amohang garbo, na it's all about you, Lord. Nagsunod kami sa imo. Nakita namo, Lord, na what you have, who you are, o unsa imong ginabuhat, Lord. May our hearts be filled, good Lord, with kanang gratitude, gratefulness, o kanang kami tanan, Lord, maka-realize good me na wala good me. We're nothing, Lord, sa imong atubangan. Walay humot
sa amoa, walay limpyo sa amoa, walay buutan sa amoa. Kami tanan patay tungod sa among sala. Wala kami pag-asa, wala kami mabuhat na maayo kung wala ka sa among kinabuhi. Ug muna busa wala kami ikahambog, wala kami garbo na dapat gunitan tungod ang naa sa amo tanan gumikan sa imo. Teach us, Lord, na sa tanan ang imo ang gihatag ang anong giatubang, na imo kaming gitawag dili lang sa manghayahay kami, kundi sa mo suffer good kami here. Andam kami ana, Lord, para makatabang kami sa tanan uban pod ug ma-share namo, Lord, ang imo ang the only hope, the only love that can set us free sa kanina sa kamatayon. Thank you, Lord, for your word and for the people who love you. In Jesus' name, amen.